everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat. Hala, naa ka dahi yawi da sa sakyanan? Oy, hala. Kahibaw ka asa na ituplok? Oh! Hala, nahinumdum ka pa mo paandar sa auto? Rexon! Rexon, kanaog diha! Kanaog sa auto! Kanaog diha kaya ako mo drive! Ay, hala. Kamao ko nga mo-drive? Kuan! Mahilig ka sa sakyanan. Kuan, habi na nimo mao nga kamao ka. Pero dili pa maayo nga mo drive ka. Manang, pablihang gate. Ah? No! No! Ayaw ni kabihin man ang. Asa man Kamao ko, Venus. Rexon, kinahanglan mag-practice kapag balik. Sige na, pagana ng auto, ako'y drive. Oh, ha? La, patuo na, God. Ako lang unay drive karon. Sige na. Kanaog na des auto. Oh. Thank you. Ani record ko to ang auto Layla. Kay sigkara ba kay mata ng ngim. Masigpatan na ning auto. Nakaila ra ba siya ini? Oh, okay ra ni Denise, Sir Tiggs. Oh, salamat ha. Nala. Good luck sa ikaduha ni mong pagsuod sa bahay ni Venus. Oh, Sir Tiggs. Oh, ayaw na lang kukuha ta ha. Unsa? Pauli na lang sa bay. Oh, kung dili ko muuli, suod sa duha ka gabi balik ako. Balik din upangutan na si Venus, bahay na ako. Sige ha. Oy. Oh, mura ba nagberida ka, Layla, oy? Ayaw taon, anahin dahi, oy? Ayaw taon? Di man nilang yun, Sir Tiggs. Di gani ko makauli og mas gabi Doon na kinahitabo na ako sa suod silang bahay. Nala, sige. Pero magdanag kong pulis, ana, ha? Ay, unya na lang pagdag pulis. Kung dili gyud sila musulti kung hain ko. Ha? Sige, Sir Diggs. Bye-bye. Oh, Bye. ito na dyan. Agoy, daon sa makini si Layla. Nanamilit naman. Makili ko. Ay, nalo ko sa tubangan silang bahay. Mulipot ako sa luyo. Uy, hala. Marag may magawa silang gate. Silang bahay, Venus. Pasalipot ko sa tanong. Uy. Si Venus ka na nag-drive? Pagtupad niya sa Rickson. May ano sila sa gawas. Manang, at ang nga mong pagbalik. Madam! May lakton sila. Kung mauna, makasuot ko sa bahay ng kulba. Ay, magdili ko. Mulipot ko sa luyo. Mukat-kat ako sa paril sa luyo. Asa makagusto nga mo at Rexon? Libot-libot. Ansa? Nganong gusto mo kang maglibot-libot Gusto lang. Murag ka. Iyang kitiman ang mga kali. Rexon, unsa may mong gihuna-huna karon, ha? Wa? Ha? Unsa wa? O wala kay plano ining atong lakaw karon? Okay, sige. Aron mahiluna ka, ilibot ikas ng kalye sa syudad, sa mga malls, sa mga bars. Oops! Okay.
sugas sa kulaga po. Uy, pagkatabang bigaw sa kusina. Unsa maka? Ongo ka? Patay ka na ko kung ongo ka. Daghan ko kutsilyo diri sa kusina, baya! Huna-huna na tingali to na ako, oy. Ay, manghipos na ko sa akong mga kinanan. Salamat. Kawa na magsusi ang tiguang. Ipiya na siya sa kusina. Tuwa siya paingon sa tubangan. Muhinay kong sud sa bahay. Dili lang taday mo balik ang katabang, uy. Maintag, dili dahin tumabalik sila si Venus o si Rexon. Tita, May gabi niya. Bimbo, may balik ka man? akuan, ganahan lang kong mobilar ni Tito Luisito. Tita, si Laila na ba? Aha. Si Laila? Oo, tita. Gusto na ko magisulti kang Laila. Kuan. Natug para ba? Oo, ha? Oo, kun mo na. Ako na siya pabuton ng mata. Aha. Ay, maikawaila kang kwarto nga giistaran ni Rexon. Anin lang kumutago din eh. Kinala makauban na ako sa Rexon sa kong pagbiya din eh. Ay, tigod mahimo nga ni nalang sa Rexon din eh, uy. Kinala mahinumduman ko niya. Rexon, ako ikang kuhaon gikan ni Venus. Unsa na may muna ako na? Nako'y natimanan. Ha? Kana! Mall na! Kana! Bar na! Oh, kana! Butika! Diba? Dali ra gid ka makatunog balik, Roxanne. Ayaw ka bala ka. Punan ko pagbalik sa kahibaw ka ng huna-huna mo. Karon nga asawa na ko nimo. Adto ta sa gym. Ha? Jim? Katong gym. Nga atong giadto. Pero sirado na kini karon, Roxanne. Ugma na lang. Sige. Ugma. Love, gikapoy naman ko. Maayo tingali nga mamauli na lang ta. Ayaw kalimot ha nga. Unang gabi iron sa atong kasal. Sige. Hain naman ni Sidney ko eh. Oh, Ma'am, Digoy. ma'am. Ako nang nahatod si Laila. Maayo hinoon. Oh. Mo na nga klaro kay naabot na dito. Gihatod ka na ko siya. Oh, O karon nakaingon kang maayo na noon. Okay. Di mo gihatod si Laila. Hindi ko. Bimbo, naakaday sa luyo sa kortina. Tita, nganong namakak magkanako? Mingon kang natuog na si Laila. Pero di ay, gihatod siyang Luidigoy. Ay, gihatod na ko siya sa iyang higdaanan, Bimbo. Di ay, Oo. Gusto. Ang kwarto nila to adtos taas. Nganong gikan mo kas gawas? Ug klaro kay gikan ka sa lakaw kay nakita ti kagikan sa bintana nga nanaog ka sa auto. Oh, Digoy. To ba? Hain man si Laila. Diin mo ihatod si Laila? Luidigoy? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!